Subject sa prioridad ni Mayor Samsam Gulyas ang edukasyon. Tungod niini, plano sa mayor nga mobutang og Aksyon Agad Learning Center sa pipila ka mga barangay sa Dakbayan. Ang Aksyon Agad Learning Center usa ka mini library di ang mga tinun-an mamahimorang adto magtuon ug mag-research. Butangan kini sa Dakbayan og computer sets nga adunay internet connection. Tumong niini nga ang mga tinun-an ilabi na nga anaa sa mga lagyong dapit maka-access ni ining library. Mihang giusab si Gulyas sa mga pribadong individual o kompanya sa pag-donate alang ni ining maong proyekto. I task my barangay affairs staff and my staff in charge for education to talk to the respective barangays. First of all, bisag na lang tayo mga 30 to 50 square meters na magamit. Then to plan out what clustered barangays to use para makapilot ta og mga Aksyon Agad Learning Centers. Hopefully na maka-groundbreaking ta as soon as possible ani.